So karon mga lods no, ning apas nita diha para mga ligog dagat. So kay udto naman ta naabot, so hapit kita wala na apsan, hapit kita wala na binlan og pagkaon. So may gani kay nailitson ni gamay ang atong naapsan og silihang ato din ang katilawan kay pati naman ginatong gutuma. Mukaon din ta diha og pati naging lamia. Wa na gid niluto gamay lagi nang nabilin diha oh. Hot-hot nagipangkaon naman nila sa una sa mga mananap. Og sa diha napaday sa sako day ang litson sukaron na isa ka sako da sa luyo og ato din ang kuan og atong tilawan og pati lamia. Og kaon mga lods tigin natong kaon diha kay murag giguton man kita kay launa naman ta naabot ulahi naman ta og dagko kitag hamal diha. Tanawa na tanawa ng style ba dagko kay hamal. Dinalian gina atong pagkaon diha kay medyo lit na ta sa oras og mangita din ta diha mga dili kita magpaulahi. Kung ulahin naman tadaan, so natukan ta. Sa atong pagdali o natukan, so mo nang ayaw gyud pagdali para dili ka matukan diha. O lingit-lingit ta diha, o ngita tag tubig ana man, ug ahalan tubig kay mo silbi na naipit ta ana napita kay matukan man kita. Ato man ang gilamon-lamon nang dito nga pating lamiya o dagko kayo. Ni ko man natong kaon diha lods, maligo ta dagat diha. Ana man na. Basta na birthday lods, apas ita pa ma-account ta. Di ba? Kung sa kalayo. Basta birthday mo apas ta kay para na makakaon ta. Mo dugay-dugay mo kita magkaon diha mga lods kay pati man natong gutumaan agud kay dit naman kay tanian agud kay dagko kitag hamal diha kay saan mo gud nato nang mga lods nga dugay mo kita madto kay mga platan man ta dalan. So mo nang atong kaon diha mga lods dugay-dugay ginamo man mapaisi atong sinako ng lechon diha mga lods tanawa karon pa mo katitag lechon nga sinako. So kanang sinako ang lechon ato ganang hudon nun di na to nang dangag dili na mahurot o ato na ilamon-lamon kay mo lami ang lechon 20 ka tuig nang wala ka lechon mo na ligo din ta diha mga lods no. Dako kay nang dagat diha mga lods dako kay na para atong liguan kay dugay-dugay nang butaw ta kaligog dagat mga lods abot na butog 30 ka tuig mga lods pa kaligog dagat. Dugay-dugay na mga itang wata kaligog dagat mga lods. Gusto na yung butag ligo mga lods. Mukag kung sa nakit lami aning dagat mga lods. Sa di pa ta maligo mga lods. Mukha akong tagtaman diha. Pabusog ba? Para niligo. Busog kayo. Mukha tag buhayat nga busog ka na diha. Mga lods yung ligo na to sa dagat. Nang kaon dito. Karga gitagtaman kay samtang ulahita mga lods. Di po ta pakansi. Kaon tagtaman diha mga lods. Kutob sa mambuto na itong diyan mga lods. Tanawa ko na dugay kita mo undang nagkaon mga lods o undang hulot ta ana kaon mga kaon napaisa mga lods mo na salin isa sa aksidente mga lods ato nang disgrasya mga lods nga hapit na gikuha niya sa Ginoo mga lods pero gibalik kay wadawata kay hubog di ba og karon mga lods kani perti na tong kaon diha mga lods wa na tay lingi-lingi wa na tay kuan diha daghan na kay hamal diya nga dagko kayo di na mawala sa baba ng burot-burot nga na mo kita mukaon mga lods nga burot-burot sa baba pati ng lamia mo na pinakalami ang kaon mga lods nga di atay undang hungid diya kay dagbo ka ng litson diha og kana siya mga lods ako tong igagaw ato pinakagwapo ng igagaw mo na salin na siya sa disgrasya mga lods kamo mag-drive nagmotor dili na mo mapakusog may nahinay na mo pinakataas ng dagan 20 pa dali ka mamabot di ba o ato nang sipusan di kay balikan na natukan man ta ngita na tag tubig diha kung nakita tag tubig diha na kuwaon na nato ng tubig kasi gadon tiingan nato na ug imno na ginato na mga lods ug unsay lami ug pati man parata di ang tubig di ay ug karon mga lods ato gyapon ang imnon kay kinahanglan mag tubig sa tong lawas mga lods inom bid tubig ni kumakaon kay para dili ta ma-dehydrate di ba ating lamiya kung kaon pating busugan nato mga di ba? Kita niyo karon mga lods kay human naman nung atong kaon maligo na pud tag dagat. Ana man ako magkaon ligo tag dagat. Dayon hindi man gid na mawala ng nadula-dula sa dagat mga lods. Samot na ingana mga lods kanang mga lubong-lubong bitaw sa balas di na mawala. May lubong-lubong sa balas ato po lang siyang lantawon unsa na ilang gibuhat. Kay mo ka bata kita unsay forma ng balas di ba? Ay nga na din ang lubong-lubong dayo tanawa
O nga na, ato po ng buhatan nun siya. Kay galubong-lubong man siya, maapil po tadihan nila. Nga na, mga lods, pag nailubong-lubong sa balas, kung si Beatmaster man, magpalubong siya sa yuta, magpalubong po ta sa balas dre, buhatan to na siya, gutin na itlog-itlog. Ano na diya, mga lods? Ang tawa, pati hindi pa yan, itong ibuhatan, tanawa. Pati nang ninduta, lipay ka siya. Magkaroon mga lods, mupadayon pa sa unahan, kay para makaligo po tag-apil mga lods, diba? Padayon ta dito mga lods, kay para makaligo na ta. Kay mo dugay-dugay na 20 ka tuig tang wa ta kaligong dagat. Dugay-dugay. Ug sa diha mga lods, kay mo dugay-dugay naman tang wa ta kaligong dagat. So ato po na siyang sulayan og ligo. Ug sa dili pa ta maligo malos, ato po nang tilawan unsay lami ang dagat. Ug karon mga lods, nindot kinang view diha mga lods. Pati ninduta kung mga ligo mo diha lang mo anha mga ligo mo. O karon mga lods, ang dagat atong gitilawan, perti man din parata mga lods. Sa una tabang man to, karon perti naman parata din dagat di ay 20 ka tuig mo tong wa ta kaligo, wa ta kabalik sa dagat. Man dugay-dugay na kita sa kalihukan na wa ta kaligo sa dagat. O karon mga lods, mo para ay maligo gyapon na bahalag perting parata ng dagat. Ay tilawan, di gid makaya natong kaparat mga lods. Abi man akong tamis ni dagat mga lods, perti man din parata. Di na nagmakaya ang kaparat, pero palayo niya muna kay para makaligo tag dagat. Kay 20 ka tuig tang wa ta kaligog dagat mga lods. Karon dagan din tadi mga lods. Musalom din tadi akon. Tanawa musalom din tadi kay para makaligo na tag dagat ko. 20 ka tuig tang wa ta kaligog dagat mo nang diha lipay kita kay makaligo na tag dagat. Ikaw mga lods kanus aman mo ligo na mo dagat. Ikaw diha naglantaw diha basig wala kay ligo diha kaligo na diha ligo na dagat. Kuha kay dagat sa inyo, pagkuhag asin 1 kilo, ibubos ng pitsel, dala sa inyong banyo, kung iligo, dagat na siya. Diba? Dali kay na, masalom ta diha mga lods. Huwag diha mga lods, pag salom na to, pati kusugo na to mo langoy na to, isa kadangaw, yung sibog, ayaw kita maligo mga lods. Anak ta mga ligo mga lods, no? Dali kay ta mo, man, huwag pabalik na ta mga lods, no? Kung huwag gigutom, mapunta din dapita. So kinakaligo naman talod, so muhawa na ta diha kay nakaligo naman tag dagat sa atong 20 ka tuig mo ta kaligo. So karon nakaligo nang gitag dagat og parat man ay kining dagat mga lods, so muhawa na ta diha og mangitda na pud tag laing buhaton nato. No, sa atong sa di pa ta muhawa mga lods, sa paingon pa ta muhawa, perti nato malikayan ng pertigin para makainom tag dagat mga lods, pertigin parata. Og muuli na lang ta mga lods ani kay wala naman tay laing buhaton ani. Sa dili pa ta mo uli mga lods nasa tay adtuon. Diha mga lods mo ana ta diha. Ato na adtuon, katong gigagaw na ko nga disable mga lods kay magduga-duga na pud ming wala mga Bibi. Hi guys, mo din ako gigagaw gasto nga lori tayo. So guys, dili gini siya kalakaw guys. Bibi. No, dili ni siya kalakaw guys. No, pila na edad mo be? Pila na edad yan ni Bibi? Ya. Mo siya guys no man siya 16 years old na to, dili siya kalakaw. So looy kayo. Muna siya ang pan. So muna siya ako na yung igagaw guys no nga muna siya ang pan nang disable na bata. So kasi siya pagabata, pag anak. So dili siya kalakaw. So lipay kayo siya guys so nga nakita na pud mi. Di ba? Bibi.